Maayong buntag mga igsuon ko diha ni Kristo. Sulod ning santos nga misa karon, atong iapil sa atong mga pag-ampo kining mosunod nga mga intensyon. Pamisa pasalamat sa mahal nga Birhen Immaculada Concepcion, Senior Santo Niño, Senior San Antonio de Padua, ug sa tanang mga santos o mga santas. Pamisa pasalamat alang sa tanang mga grasya nga nadawat sa tibuok pamilya, halad alang sa kalag ni William o Remedios. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, safety o proteksyon sa among pamilya. Pamisa sa kalag ni Panpila. Pamisa sa kalag ni Andres, Juanita, Sergio, Aliha, Agapito Senior, ug sa tanang kalag sa purgatorio nga walay naghandom kanila. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa akong tibuok pamilya. Pamisa pasalamat sa maayong panglawas o mga grasyang nadawat ngadto sa atong labang makagahom sa tanan. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat ug sa maayong panglawas. Og misa pasalamat usab sa first wedding anniversary. Misa pasalamat sa ika-7th wedding anniversary nila ni Jerins Gono o sa mga grasya nga nadawat tibuok pamilya. Pamisa sa kalag ni Baltasar o Federico Senior. Pasalamat sa ika-82 katuig ni Susana Escultor o pamisa sa kalag ni Abdon Senior. Pasalamat ko sa mga grasya nga nadawat sa matag adlaw. Salamat sa gasa sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. O pamisa sa kalag nila ni Ambrosio, Lola Rosita, Lola Isabel, Felix. Pamisa pasalamat sa kada adlaw nga grasya nga nadawat namo. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat gikan ni Mama Mary, Saint Arnold Jansin, Saint Martin de Porres, Saint Narciso sa paghatag usab sa maayong panglawas sa tibuok banay o sa pamilya Sumalinog o Disuyo. Pamisa pasalamat sa maayong panglawas sa tibuok pamilya sa mga grasya nga nadawat sa matag adlaw. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ilabi na sa grasya sa kinabuhi. Pasalamat sa mga grasyang nadawat kada adlaw sa kabaskog sa panglawas o grasya sa gasa sa kinabuhi sa tibuok pamilya o kaayuan sa mga balatian o alang usab sa kalag nila ni Petronilo, Crispina, Juan, Amancio, Crescenciano, Francisco, Apolonio, Carlos, Hinobiba, Eulogio, Gertrudis, Joel. Pangaliya nga unta hatagan og dali nga kaayuhan ang sakit ni Padre Orencio Hubak nga unta lugwayan pa siya sa Ginoo og daghang katuigan sa iyang kinabuhi. Sa pangaman ni Senior San Vicente Ferrer, Senior San Roque nga ila unta nga tambalan ang sakit ni Padre Orencio Hubak. Thanksgiving for the blessings and for the fast recovery of Maribel and Adelaida. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat labi na sa kabaskog sa panglawas ngadto ni Senior San Vicente Ferrer. Thanksgiving Mass for all the blessings received and good health for our families. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat ug maayong lawas nga gihatag kanunay sa atong Lord Jesus ug Mama Mary. Pamisa pasalamat sa kalampusan sa panganak ni Yumi Peticio. Pamisa alang sa kalag ni Tomas Jr. sa iyang ika-tulo katuig nga death anniversary. Pamisa sa kalag nila ni Andres, Alfredo, Antonio Sr., Teresita,
Lucia, Basilisa ug Severino. Misa pangamuyo alang sa adlaw ug sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat sa inahan sa kanunayng panabang Santa Teresita, Birhen sa Lourdes, Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Guadalupe, Medalya Milagrosa. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o sa maayong panglawas sa mga santos o santa sa langit o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Pamisa sa mga grasya nga nadawat sa adlaw-adlaw o pasalamat sa kabaskog sa kinabuhi. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa panglawas o pamisa sa mga kalag nila ni Mahencio, Severina, Lamberto, Malco, Mansuito, Faustina, Fernando, Corazon, Julio, Fernando, Isabel, Camilo, Filon, Paulino, Jose Senior o Jose Junior. Misa pasalamat sa magrasya adlaw labi na sa maayong panglawas sa ako ang pamilya o sa tibuok kalibutan. Pamisa pasalamat sa tanang grasya o kaayo sa Dios. Pamisa sa Holy Spirit, Mama Mary, San Antonio Abad, San Pablo Apostol, Senior San Roque, San Jose o sa tanang mga santos o santa sa langit. O pamisa usab sa tanang kalag sa purgatorio labi na intawon kadtong wala nay naghandom kanila. Pamisa pasalamat sa tanang gasa nga makita o dili makita o pamisa sa mga kalag nila ni Ninya, Nafe, Calixto, Concordio, Honorato, Quiteria, Ruby, Ernesto, Magdalena, Antonio o sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa alang sa kaiyuan sa sakit sa akong igsuon nga si Romulo Bautista. Misa pasalamat sa tanang grasya nga among nadawat matag oras, ilabi na sa grasya sa kinabuhi sa akong pamilya. Pamisa ni San Roque o ni Mama Mary, all the saints and all souls nga tanan og mga anghel. Pamisa sa Birhen sa Fatima, Birhen sa Lourdes, o sa Birhen sa kanunayng panabang o sa kang Senior Santo Antonio. Thanksgiving Mass for the 35th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Calixto Logronio. Pamisa pasalamat sa tanang grasyang nadawat o kabaskog sa panglawas sa tibok pamilya. Pamisa sa kalag ni Alejandra, Joseph, Felipe ug Serena. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat o sa maayong panglawas o pamisa sa mga kalag ni Esteban, Roberta, Petronilo, Silvino Senior, Idobihis, Gaydin, Bia, Aguinaldo, Luciano, Kili. Pamisa pasalamat alang sa adlang natawhan ni Arian Reyes Im, Godilusao. Pagka May 24 sa tanang grasya nga nadawat o sa maayong panglawas o gasa sa kinabuhi. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat o kabaskog sa panglawas o sa mga santos nga si San Pablo Apostol, San Roque, San Vicente, San Jose o sa tanang santos o santa sa langit o pamisa usab sa tanang kalag sa purgatorio. Pasalamat sa Santissima Trinidad sa tanang mga grasya nga nadawat. Pamisa sa mga kalag ni Rita, Mercedes, Jose, Di Corozo, Manuel, Francisco, Juanita o Clemente. Pamisa pasalamat sa maayong panglawas o grasya nga nadawat. Pamisa sa kalag ni Primo, Trinidad. Pamisa nga mawala na ang virus. Pasalamat sa mga grasyang nadawat sa kabasog sa lawas, sa pagpangama sa mahal nga Birhen Maria, Santo Niño, San Pablo, San Roque. Misa pasalamat sa mahal nga Sagrada Pamilya. Pasalamat sa mga grasyang nadawat labi na sa gasa sa kinabuhi ngadto sa mahal nga patron Santissima Trinidad o sa mga santas o santos sa langit. Pamisa sa mga kalag nila ni Conchita, Romeo, Jovencio,
Santiago, Eusebia, Marcos, Elsa, Nestor, Angela, Rogaciano, Placido, Restituta, Agapita, Emilio, Cirilo, Socorro, Adolfo, Virgilio, Anicia, Elias, Adriano III, Pilomena, Adriano Sr., Fallen Me, Pablo, Porperia, Primitivo, Floro, Margarito, Segunda, Concordio Sr., Concordio Jr., Ninita, Felipe, Anastasio, Carlito, Nilo, Esteban, Paquito, Adelaida, Danilo, Ardel, Rodolfo, Resin, Rinalo, Sharami, Gomercinda, Mamerto, Sergio, Flornaria, Liberato, Magdaleno, Herminia, Gabina, Magdaleno, Jose Senior, Eutiquia, Consolacion, Maximino, Juan, Petronilo, Praxidis, Eugenio, Juan, Lorenza, Lucio, Poblio, Antonio, Neria, Angel ni Filijon, Angelo, Angel, Maria Jocelyn, Julius, Josipa, Beverly, Natividad, Bernadette, Leona, Claudio, Binancio, Jovita, Rimola, Pasita, Cirilina, Jacinto, Asuncion, Constancio, Marianing, Andres, Jesus, Romeo, Gaudiosa, Sopronio, Fidel, Victoriano, Hilaria, Guillermo, Maria Agnes, Magdalena, Jaime, Sofía, Roberto, Elisa, Silvino, Teresita, Nicias, Rexil, Candido, Marciana, Fortunata, Joe, Monico, Mariano, Rosalia, Harold, Luis, Severina, Aquilino, Silveria, Ricardo, Chodorica, Solficio, Eden, Nimisio, Polderita, Ananias, Orlando, Pedro, Edgar, Patricio, Ninito, Binancio, Luciano, Jigs, Phyllis, Andrea, Calpo, Conrada, Quirino, Eugenia, Vicente, Herminihilda, Rosa, Beatriz, Simeon, Maura, Lolita, Vitaliano, Lopilito, April, Quintino, Silveria, Luciano, Timotea, Simprusa, Sopronio, Anastasia, Lucia, Irini, Marcela, Chodolo, Aristio Sr., Saturnino, Eliseo, Lisilda, Ana, Lolita, Vicente, Rosa, Eugenia, Epipanio, Mary Martil, Anastasio, Miguel, Ambrosio, Perfecto, Proctoso, Francisca, Anita, Magdalena, Pacencia, Antonina, Godofrido, Guillermo, Francisco, Fidelina, Dominador, Lisa Oring, Chofista, Rimondo, Junicia, John Michael, Janilin, Pedro, Arcadio, Eustaquia, Lino, Maria, Oligario Sr., Gabina, Benito, Juana, Hilario, Serapio, Antidio, Pasiano, Victoria, Pilomina, Policarpia. For the complete healing of Romulito and protection of his family, pamisa sa kalag ni Carmen, Protasio, Jacinto, Mirna, Candelario Sr., Brenda, Erinio, Gregoria, Sixto, Regina, Abelina, Benedicta, Lucia, Eugenia, Pasiano, gikan ni Bibet ninyo, gikan ni Anacorita, Aparisis, Pasiano, pamisa sa kalag ni Victoria, Cornelia, Chopila, Alejandro, Epipanio, Felicita, Serapio,
Cecilia, Marcial, Tomas Sr., Tomas Jr. o mga kalag na tanan sa purgatorio, Marcelino, Alejandra, Binvinida, Seferino, Marcila o tanang kalag sa purgatorio, kalag usab nila ni Vivencia, Fidel, Mateo, Brigida, Gregoria, Pablo, Elina, Bibi o Oliver. Daghang salamat. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang Senior San Roque, maluloy uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga virtudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, ilabi na ang COVID-19. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o iyamot nga anak, o tungod sa mga virtudes ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis ug dili binunyagan, managbalik ug moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, og maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ay naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo ang kaming mga makasasala, karon og sa oras among kamatayon. Amen. Himaya sa mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, ug sa mga katuigan, nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras among kamatayon. Amen. Himaya sa mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras among kamatayon. Amen. Himaya sa mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Orasyon. Rayna sa langit, paglipay, Alleluia. Kay siya nga naghimo ka nga angayan sa pagdala, Alleluia.
nabanhaw sumala sa iyang giingon. Alleluia. Iampo mo kami sa Dios. Alleluia. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria. Alleluia. Kay tinuon nga nabanhaw ang Ginoo. Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Jesucristo, among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan, itugot nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria, makaangkon kami sa ngayon. Amen. Himaya samahan og sa anak ko sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gagugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sa kanila. Mga igsuon, maghinulso kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadalaran pag-ayo sa mga mainulsulon, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga miyanhiran pagtawag sa mga makasala, Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Karuyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadono ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Muabot unta kanamo nangamuyo kami Ginoo, ang gahom sa Espiritu Santo. Pinagi nini, magkahimo kami sa pahinumdom sa imong kabubuton o sa pagpuyo sa binutan nga kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang didto si Apolo sa Corinto, mitadla si Pablo sa lalawigan hangtod niabot siya sa Efeso. Didto gikahibalag niya ang pipila ka mga tinun-an ug sila gipangutanan niya, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami mahibalo kung aduna ba'y Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man di aing matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan, mitubag sila. Unya si Pablo miingon,
Ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong ug iyang gitudluan ang katawan sa Israel nga gikinahanglan mutuo sila ni adtong muanhi sunod kaniya nga mao si Hesus. Sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Unya, nagsulti sila lain-laing pinulungan og nagwali usab sila sa pulong sa Dios. Mga napulog duha sila katawo. Unya, miadto si Pablo sa sinaguga og sulod sa 3 ka bulan, giwalihan niya ang mga katawan sa walay kahadlok. Nakiglantugi og naninguha pagpasabot kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. O mga gingharian sa yuta, Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. ang Dios mitindog, ang iyang mga kaaway nagkatibulaag, ug sila nga nagdumot kaniya nanagan sa iyang atubangan. Maingon nga ang aso gipalid, mauusab sila, ingon sa talo nga milanay atubang sa kalayo. Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. Apan ang matarong nagasadya og nagalukso sa kalipay atubangan sa Dios. Nalipay sila og nagsadya. Awiti ang Dios, awitig pagdaig ang iyang ngalan, mao ang Ginoo. Lukso kamo sa kalipay sa iyang atubangan. Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. Ang amahan sa mga ilo og tigpanalipod sa mga balo, mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy-anan. Ang Dios naghatag og puloy-anan sa mga biniyaan. Gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. Ang ginumanaa kaninyo, Manausab kanimo. kinotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayhaon ikaw o Ginoo. Unyang ya mga tinunan mingon kay Jesus. Karon, yano na gayud ang imong sulti o dili na pinagig mga sambingay. Naibalo na kami karon nga nasayon ka sa tanang butang. Wala ka magkinahanglan nga aduna pa'y mangutana kinimo. Pusa mito kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Sa Jesus mitubang kinila, mito na ba kamo kanako karon? Ang panahon miabot na o karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan. Manguli kamo sa inyo o inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara, kaya nga mahan nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamong kalinaw, pinagi sa inyong pagpaghiusa kanako. Pantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kaya gidaog ko na ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.
Adunay nindot nga bahin sa ti ebanghelyo, di ang Ginoo nagaingon sa iya mga tinun-an ug gani nga ni kanato. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkayusa kanako. Kalinaw pinaagi sa pagpakayusa sa tao ngadto sa Ginoo. Kalinaw kung magiskot kita og pamilya, di ang pamilya na ningkamot nga mahiusa kanunay sa Ginoo. Kalinaw kung ang katilingban maningkamot nga makikiusa kanunay sa Ginoo. Kung ang tao dili mo pahiliyo sa Ginoo, kung kanunay siyang mo pahinuol sa Ginoo, makikiusa kaniya ang tao, ang pamilya o ang katilingban makabaton gayud og kalinaw. Apan unsa man ang mga timaan, ingon nato mga konkretong timaan nga ang tao naningkamot gayud nga dili siya mahilayo sa Ginoo. Kanunay kini maong tao, kini maong pamilya o katilingban makihiusa sa Ginoo. Usas mga timaan nini ang tao kanunay nagaampo, kanunay nagasangpit sa Ginoo, kanunay nangiliya nagpasalamat kaniya, nangilaba sa Ginoo. Kaya sa atong kanunay pagsangpit kaniya, pamilya, katilingban nga kanunay nagasangpit sa Dios, sa Ginoo. Gipadiyag ka ng kamatuoran nga atong gidawat kayod nga wala kita mahimo kung wala kita Ginoo diya sa atong kinabuhi. Lain usab nga timaan ang tao nagatuman sa mga sugo sa Ginoo. Ang pamilya nagatuman sa mga sugo sa Ginoo, katilingban nagatuman sa mga sugo nga gihatag kaniya sa Ginoo. Ang tao nagatuman sa mga balaod, pamilya o katilingban nagatuman sa mga balaod nga gihatag kanato sa Ginoo. Lain kini o lahi ko lain kini nga timaan nga kita naningkamot gayud nga dili mahilayo sa Ginoo. Unya kun mao na kini ang buhaton sa tawo, mao na kini mahitabo sa kinabuhi sa tawo, magdala kini kanato ngadto nga kita mga tao na nga maalagaron sa atong isikataw, mahigugmaon, mapaambiton, o kita nakakita na og nahibalo na unsa ang mga panginahanglan sa uban. Hinaya kita mangayo unsa gikan sa atong isikataw, kita na ang nahibalo unsa ato ipaambit ngadto kanila. Kalinaw ang matag usa naningkamot nangandoy sa kalinaw apan kita gihatagan og hiyawi pinagi sa ebanghelyo karon gipahinumduman kita sa Ginoo nga pinagi lang mga kita kanunay uban sa Ginoo makikiusa kaniya kun magiskot tag pamilya o katilingban kun kini mao pamilya o katilingban kanunay nahiusa sa Ginoo ato gayud moabot gayud kanato ang kalinaw nga iya sa Ginoo. Ang Ginoong Hesus mipial kanato sa iyang mga bulahaton, naging-uban og milihok sa uban kanato, pinagi sa iyang espiritu, aron nga atong mahimo ang tanan sa iyang ngalan. Musamayon kita, ubani kami Ginoo. Ubani kami Ginoo. Ubani ang imong simbahan, Ginoo, nga mosangyaw kini sa imong maayong balita sa imong gugma o gingharian sa tibuok kalibutan o sinultihan o kultura. Magampo kita. Ubani kami, Ginoo. Ubani ang mga namunuan sa mga nasod, Ginoo, diha sa ilang paningkamot sa pag-angkon sa kalinaw, taliwala sa daghang mga kagubot o panag-away. Himua nga dili masayang ang maong paningkamot. Magampo kita. Ubani kami, Ginoo. Ubani kami nga karon ania dinhi Ginoo ug ang anaa sa Facebook Live nga uban ni Padre Bas Oxtero
Imong ipadayon ang pagbukas sa among mga mata ug kamot, pinaagi sa mga pagtuon sa katekesis diha sa among gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita. Ubani kami, Ginoo. Ubani ang tanang namong mga igsuon nga mihalin na ngadto sa laing kinabuhi, Ginoo, diha sa ilang pag-angkon sa imong gisaad nga kinabuhing dayon. Magampo kita. Ubani kami, Ginoo. Nining tuig nga ikumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalain-laing tinuhuan ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita. Ubani kami, Ginoo. Ginoo Jesus, pinagi sa kusog sa imong espiritu. Ubani kami sa among pagpilgrimahe, padulong balik sa pulianan sa himaya, uban samahan o sa Espiritu Santo, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, bagaampo ka mo ron ng akong inyong sakripisyo, dawaton unta sa Diyos samahan, magagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimay siya ngalan, alawasan sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ang mga halad nga walay buling, maglinis na kanamo Ginoo o maghatag sa among makalag sa kusog sa langit ng grasya. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manao sa Ginoo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagbibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, umagawom sa tanan, agag matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kaya ang Ginoong Hesus, hari sa himaya, mananaog sa salaog sa kabatayon, samtang nagtanaw ang mga anghel, misaka nganha sa kaitasan sa langit, siya mo ang magpataliwala sa Dios ug sa tao, ang maghukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mo biya siya sa among pagkaubos, kundili aron kami nga mga bahin sa iyang lawas musalig nga makadangat usab ngan hadiin naguna siya nga among ulo og sinugdanan. Musa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagmaya ang katawhan sa tibok kalibutan. Ug uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa maghimaya. Duyog sa langway hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan, daigo na nagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikwasyo paano mipasalamat kanimo. Mipikas o mihatag niini ngadto sa iya mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kini mo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw na Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinamdami sa bangamong mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daikon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinagi kaniawan kaniaw diha kaniya, gihatagan na kanimo may gahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Pero mag-aampo kita sa mahan atong gamito na mga pulong nga itudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoong, imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gawamogang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ato ipakita ang atong panginigsunay, panagdait manaa kaninyo.
Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kiniwang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Mapanipamulong mo lamang kung mamayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, og hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-aampo kita. Tabang ang imong katawhan nangamoy kami Ginoo, ug himuang ang imong gibuhong sa langitong mga misteryo, mulabang ngadto sa kabag-o sa kinabuhi gikan sa karaan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanamikdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagong sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamda. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya, nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nagkinahanglan.
Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Ang ginumanaa kininyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Ama o ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikahalad ang Santos nga Misa, tungdadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.